Hey, how's it going guys? It's me, Kelvin, back again with another video. So, today's video guys, kay maghimo ko o Q&A video because it's been almost 2 months nga nawala ko sa YouTube because sa kahago jud sa eskwelahan. So, karon naisip na ko nga sugdan ang pag-vlog na pod by a Q&A video. At least kung napa may mga wala na ibalan sa ko or na may gusto may ibalan something sa ko, matubag na ko through your questions. So last night I posted on Facebook nga mag-Q&A ko karon. So I've requested you guys na i-drop down lang sa comment section ang inyong mga ipang ask. So I think if ma-fail ni siya nga video, so i-delete na lang natin yung video. Anyways, let's start. Roll the intro. Alright, so karon wala pa lang kailangan mag-start ta. So first question from Press Charles, nga nung cute daw siya. Charles. Next is from Ivor Nazareno. Nga no best friend ko nimo soy. Dili na mo na ginapangutan na soy kung ano best friend ka soy. Siyempre ikaw ang gipili kay luoy kay ikaw kay barkada soy. Best friend ta ka soy kay ambot lang po nga no. Sige lang. So next question is from Josh Andre Arroyo. McDo or Jollibee and why? Ako personally 100% Jollibee. Ambot lang mas lamihan ko silang mga timpla gid sa mga sudan. But nagaka-upload ko sa McDo, but more on Jollibee. I think kinadaka na gid nako ang Jollibee nga kanang na favorite jud nako compared sa McDo. Mas lamian ko sa beef steak sa Jollibee compared sa McDo. Mas lamian ko sa chicken sa Jollibee compared sa McDo. Mas lamian ko sa spaghetti sa Jollibee compared sa McDo. And mas lamian ko sa burger sa Jollibee compared sa McDo. But ganahan ko sa french fries sa McDo compared sa Jollibee. So I think more na ang naganahan ko sa McDo. So, next. Why? What? Alright, next. What do you think is your biggest contribution in the universe? Guys, wala ko. Abog lang ko diri guys. Oh my God, kung magtuo mo nga na ako'y pulos. Oh my God! By the way, okay kami ni Jamaica na maligya mi og metal straws, stainless metal straws for kanang wala lang business me, and actually siya ang nakaisip nga magbenta og stainless straw. Ako ni approve pug ko kay syempre to save the environment para maka save ta sa turtles guys nga na no. It's ironic nga kanang nagabaligya mig metal straws pero pag mag-adto og fast food mo palit og during plastic akong ginagamit. So, yeah, ayun na lang. Never mind. So, wala ko'y contribution sa universe. I'm sorry. Abog kay ko. Next is from Joshua Cabalan. I think, bawal na yung imong question. It's very not kid-friendly question. So, I think, i-shoutout na lang taka kaya siya pa shoutout tayo ni Alamat. Shoutout, Joshua Cabalan. Sorry, dili na ko i-answer mo question because it's prohibited sa YouTube. So basin ma-delete akong channel. Kuno na nganong mag-effort ta sa tao nga gihapoy pakinat. I think kana siya nga trait sa tuwa kana muhatag gihapon ta biskang kabalota nga walay pakialam ang tao sa tuwa. It's a very good trait nga kanang maayo kaayo pagmalaki kay. Imagine kabalota nga walay pakialam ang tao pero still give ta sa ilaha og unsa atong makaya nga i-give, and I think it's a good thing. Next is from Kuya Randil Derrejero. Wenta mag-collab. Hahaha. Yeah, pohon. Gusto ko dyan kayo kung mag-collab ni Muya. And actually, we've been planning na mag-collab ming doon ni Kuya Randil. But I think busy sa iyang side. Busy po sa kuwang side. So, maglisod ang mo ang schedules. Yeah, but pohon. Yeah. Next is from Athea Morales. Ngano sa man makamata pag way klase bitaw? Siguro ang explanation ana is because excited ta nga magsugod na pud sa day nga buhaton na to mga gusto. If things ko lamang good, para sa ko lang if things ko lamang good, walay gusto jud mo tug eskwelahan. Am I right? We're getting connection, right? So, wala siya gusto mo tug eskwelahan, but if nana ka sa inyong balay, syempre mo mata jud kag sayo para, ako ga computer ko.
So biskang alas 3 na ko matulog sa kadlawon, mamata yung alas 6 sa buntag para lang magdula na pod. So I don't know unsa ang other reason sa lain. Basta sa ako mo na akong reason. I think ma-excite ang tao nga mag-start na pod sa day para mapadayon ang iyahang wala na human last day or gahapon yung day. Ana. So I don't know if magets ko ninyo, but yeah. Next is from Arlie Baclayon. Biggest lesson na imo na learn this year. Ang ako ang biggest lesson nga na learn this year is dili jud mamugos. Dili ta mamugos. Dili ta mag-force someone or something na kanang mugo jud sa ato ang wanted ways. Wala ta kabalo kung unsa ang plano sa Ginoo. So if ang ato ang mga gusto mahitabo sa tong life, dili jud mahitabo, I think i-accept na lang jud nato kay na-adjust mas better plan ang Ginoo sa ato. So kana ako ang mga ako mga lesson this year. Also sa mga tao pod, if na ko'y kailangan sa ilaha or if na ko'y gusto sa ilaha, muna ko na learn dili na lang mamugos kay wala pud ta kabalo nga lahi pud ang ilahang gusto nga mahitabo, and dili pud biya always nga kita ang masunod. So kailangan pud nato i-consider ang feelings, ang decisions ug ang plan sa laing tao nga possibly ma-affect aning ato ang ginabuhat. Next from Sir Joby, why do birds suddenly appear? Oh, may bird. They suddenly appear. Oh. From Yani Setong, ano i-shoutout nimo ang ha. Dili na ko na i-shoutout. Unsa man ni? Next is from Sofia Iturralde Serrano. Shoutout sa ako ay ha. And what inspired you and your friends to make funny videos? I think okay, it's a good question. I think ga-refer siya dili lang sa ako but sa amoa spaghetti buddies. Kay always I mean natubag naman ako kapila na ang katong kinsa o unsa ang naga-inspire sa ko sa pag-vlog. So karon nangutana siya kung unsa ug kinsa ang nag-inspire sa amoa spaghetti buddies nga maghimo funny videos. So who inspired us? Kay wala. But what inspired us to make funny videos is kanang makalingaw-lingaw me. Mao ra jud ang purpose sa amo ang paghimog videos sa una. Karon na undang na pod me. Mao ra na walay factor ang who inspired us, but na ay factor ang what inspired us. Amo pod is to give happiness sa laing tao nga na. But kabalo pod me nga murag si Mark mo jud ang kumbaga kung linog pa ang epicenter. Siya jud ang epicenter sa kalingawan. So all credits to Mark Ayas and his ideas. Yeah. Next is from BJ. Kalusot na magtabag-tapok. Scarm here. So bala na nagtubag BJ ko puhon. After Christmas na lang ta maglaag. Bahalag sa ano nagunta, bahalag sa fish pond lang ta nila Ralph or kuan makatapok lang gid tay ana or basta ka na dili ta magasto kay broke kay tano. Ngana. So bahalag ila Ralph lang ta fish pond kalingawan same dati. Next is from Mother Say, what is your weaknesses except kay Jam? Wala, si Jam lang. Except gani kay Jam. Wala jud si Jam lang jud. Dahil sa iyong ganda ako'y napapanga. Alright, next is from Jamaica Marza. Kita man anong familiar name kayo? Unsay naa sa 22? Ambot pod. I think 22 is. Next is from Jason Magazo, how to be you po. Lus-lus ni Muson. Mas hawag ka sa kuha. Mas gwapo ka sa kuha. Mas talented ka kaysa sa kuha. Mas athletic ka kumpara sa kuha. Next is from Cal Panoncelion. Uy, unsay mo mga expectations for the year 2020? Shoutout day ko. Shoutout si Mokil! So, ang ako ang expectations sa 2020 kay siguro muda ko na ako ang ideas sa pag-edit. Kay kami good ni Kyle, ano gid mi ana, murag same lang may into editing me, pero masawd jud siya. Yeah, technically masawd siya. Mas managan pa daw ako ang mga friends. Kaya mag-college na beta na. So next is from Joshua Red Gimolatan. Pila ka book imong camera? So I have 3 camera. This DSLR na sa baba ang isa, which is tong action camera, and then ang ako ang point and shoot. Yan na address baba, point and shoot. So tulo ka buok. Next is from Miko Lameda. Karon sa ang most awaited collab ninyo ni Besin. Puhon.
Wala ko kabalo kung kanusa ng puhunan na basta puhon mag-collab me. Plano na ako mag-collab me and then dagan po ka suggest nga mag 24 hours magjowa me challenge. So I don't know if when pud na mahitabo kay kabalo ko busy pud mo, di ba? Alright, next is from Orlando Palabras. Nganong dira pa mangita Ginoo ang mga tao kung naanay dakong dago ko trahedya na nahitabo silang kinabuhi. So bitaw no, dira ra jud manawag og Ginoo ang ubang tao pag nanay mga calamities, nanay mga unexpected na panghitabo. So I don't know ngano na ako minado ko nga lagi times may anak ko, especially sa una nga medyo confused po ko sa kuang sa kuang faith. Sa una kay kanang dira lang ko manawag if na ako'y mga problems, na ako'y mga sakit kayo nga panghitabo sa kinabuhi ana, dira lang pud ko manawag siya sa una. So I think kaugalian na pud sa ubang Pilipino kay naay uban mga Pinoy nga kanang makalimtan or naboy uban Pinoy nga confused pud sim sa ko dati kana I don't know sa ilahang side but mo na akong side. Alright, that's it guys for today's video. Salamat kay sa pagtan-aw ani nga video. Sugod sa tagbalik atikla, I hope nalingaw mo somehow. Make sure to subscribe kung wala pa mo naka-subscribe. More videos, coming vlogs, pohon. I promise you that. Karon nga Christmas break. So, bye-bye. Oh, 'cause I need